Katong mga buntod-buntod na mo nga kuan, mga area, natamna na dyan na mo mga high value crops. Ako di si Willida Balili, Vice President sa Irrigation Association, proper Sudlundos Irrigation Association, nya located at Sudlundos, Cebu City. Ang impact sa niya diri namo dako kay katabang sa among pagpanguma kay sukad pag sugod sa una ang among mga tanom gamay ra kay matanom tungod sa kalayo sa tubig ba sa area. Makatanom mi kamatis gamay lang kay ang among pagkuha sa tubig gikan sa sapa magsinangay pa man mi sa kanang alsahon or lukdoon or bitbiton nya manumano pa siya bisbis punuan sa kamatis. Lahi man karon nga nanay irrigation kay inig abri na mo sa gripo agas dayon ang tubig, so dako-dako na sad mig matanom nga kamatis or mga high value crops kay sayo naman lang ang pag-atiman. Lahi man sa una nga sa wala pa irrigation nga mais lang nya wala sad may kay kwarta nga matigom kay dugay kay may mga makakwarta kung makatanom mi kamatis. Ang kamatis biya is kuan 3 months. Karon na naman may mga repolyo, litos, kanang pipino nga 45 days lang makakwarta na mi nya kabalo na sa usa ka drum, usa ka baril, pila ka punuan ang imong matanom sa usa ka drum, pilay imong ma-harvest na nimo compute ana. Pilay kuan ba, pilay abuton. Kunya og mag-init, bisan pag mag-init, di man jud maingon nga mangurot among tubig sa niya. Naam gyapon may kabisbis. Tungod sa tabang sa irrigation diri namo, dako kay improvement ang among papamuyo diri sa Sudlundos.